Na Duterte Zone baka. Trending sa social media ang hashtag Duterte Zone. Kinihuman mi-file ang Executive Assistant ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa iyang Certificate of Candidacy. Dili pagka-presidente apan pagka-mayor sa Davao City. Gipadayag sa mga netizens ang ilang kadismaya sa desisyon ni Duterte. Adunay ubang mga netizens ang mi-post nga nasakitan sila tungod kay dako ang ilang paglaom nga mudagan ang mayor pagka-presidente. Ang uban nagdahom pa nga mausab pa ang desisyon ni Duterte ug bawion sa mayor ang iyang COC pagka-mayor. Namahayag na ang COMELEC nga mamahimong bawion ni Duterte ang iyang COC pagka-mayor ug pwede pa siya mo-file sa iyang COC sa pagka-presidente sa COMELEC Manila kutob na lang karong adlaw. Karong katapusang adlaw sa filing of COC, nagpundok gihapon ang mga supporters ni Duterte gawas sa buhatan sa COMELEC Manila.